Ganaw. Mahit yan. Gaya ay. Ito lang. Gusto mo ba malaman LG Leslie para maka 1 ka campaign card at i-follow mo ko para makapaglaro din tayo. Thank you guys. Nagkatuya. Bonito. Simula. Magpis mo yun. Nakuha mo na ang YouTube na nang murag na irdita ba pag open na pag open na imon ta ko kan kalimot pag baso sa kuan imi na kan sabaha ito mo kuan Tapi smoke noon na tan out ale Dali sa ito kaya alay. Kaya na tayo. Sabas tayo. Dengan sa gato pa yun. Kung tak mo excuse. Kaya bang to? Sila naman to? Ang ibaw tayo, di man sila parto. Di man pwede mong wad ka na. Dua. Battle Royale. Lamot na ka na ito. Oh, gulo. Balik ka gabay. Gagal ba ito? Sinirapan mo ka. Daghan ng kalaban oy. Lagi daghan ng kalaban din sa kuan. Itlogi kan itlog Pedot. hindi Long. itlog lagi oh itlog
No? Ito na. Gusto pa. Gano'n, di ba, Diday? Uy! Uy, gising mo. Giring, jag, baji. Tira pag-iring no. Adira no, adira. Work ba? Number 4, hardcore number 4. Hardcore bro, hardcore. Pusil. Hardcore bro. Kuligang gano'n. Good job. Nalagay mo nga na yun. Okay, kuha. Ba't channel lang? Hindi ka nag-comment guys. Gano'n. Guys, pag-message mo, mukhang copyright claim eh. Alive guys. Gidyo ka na nga na ako. Isog ka ng para alikuan. Ay, hindi na. Kaya ba nang duha? Uy, ako nga na. Butang ko man lagi. I-customize ko ba ang akong kuhan? Ah, po dapat na. Customize ng Settings tapit. ba? Settings. Settings. Ida. Control. Ang puho doon ako. Lain na. Igli ko na ako. Pusil na noon. Pero, Nag-comment din po nga ko. makasa noon. Wala. Dahil nagsalita ng bad words. Stay alert. Pala tayo, kalimutan ko. Pagod pala tayo. Ano ba na ito? Kalimut ko lagi. Nagalimutan ko yan. Kanan. Mita sa pusil. Okay, pusil. Nagtakot siya ay. Hindi, saka. Lain na. Kailan hindi ka sakag-sakaon. Bugtok. Saka. Nasa kanin mo sa nakaboylo ba? Kung makabuilo, makasaka no. Pero, hindi kabuilo. Ano? Saka. Uy. Kagabandog. May kalaban dra. Gikan lang tuwi dra. Babaw. Nanti babaw. Itong airplane Ito na ulang buong. Click. Buong ano yung pusil eh. Nalagyan mo tayo tayo. Ang kalaban lagi. Lainam na. Ito. Majuka. Oy! Lagi palibig yung control lagi. Patay, sniper. Nih, limang sniper ako. Ay! Skinir pa dyan. Patay. Help me. Bigti pod. Help me. Kata sarpi na. Lahat ito yun na. Lahat ito na. Kalagos yung pagod ako. Batang man taway. Pura-pura survive queen. Dua iron. Seras yan. Ang atong kauban ko basket. Daog ni. Ang pura sex. Sex wak pa to. Revive na. Di harap ka revive. Ayun, naghanap ko silid to. Patay na latoy. Patay na latoy. Revive pa ka? Help me. Oo, rato. Lungaw ka mga likuan ko. Hindi may mag-pass. Tamong ka. Pura may bumulos. Ano naman?
Lami apa tuh? Sekitar na. Stay alert. Kajatay. Pindot. Semuka jadi nga nabi tao. Sure at or TikTok. Shiret. Delete. Terus ako balik nung dawa. Delete to ng sure at no. Amok mga kay. Gumawa yung Matay na lugod. Matay na po kaya? Batay ni Lagman. The Bible. Waduh. Kedot. bumagi. Triple kill. Kill. Ano lagi hubot. Kajata. Patay ka. Di, tubo ang pod life. Very good. Suko siya. Eh, puto may din yung ejector. Matay lagi. Para to sa ho, natupod. Mag-i-check ko sa baka. Kamaon na yan. Oo, kamaon. Dako ko na. Halit. Dami yan yung kauban. Ay, Revive. kalaban buwang nga po sila dito. Kanal. Ay, ganin natin revive. Daghanan daw. Kauban yun. Kauban din lang na ba? Stall na yun. Ang lagi. Ako po sila po. Ang balay ay wak mo. Di ako magana. Ay. Magana talaga. Sa Play Store pa pag-download es. Naman. Gana na, oy. Sa Basta Play ho. Store ako pa account po. Aray, ko sa kuan. Yan ako sa'yo gana na. Yan naman lagi. Ay, duwa na ba? Nay. Dan na gahan sa una gaharang gidelete. Na Prepper Max pa doon. Super box lagi kita download ni kung niya. Kaya mo gi-download siguro katong kuan man. Diri mo. Nakalatoy. Di Maximo. Pero, Ang lagi kay. karon. Makaya. Pariha dita. Dati dua garina. Garina guys, Free Fire. Wow, garina Free Fire. Dahil pariha. Kagkuanas ka ng garina ka na ijang kuan. Kuya bag skin bay. Na kana panghinga para doble HP. Kaya magdagan niya na. Oh, pero ka. Kaya ginaya. Kan double HP ba? Hmm? Double HP kana dili na dagan. Kung nakatry. Na, di ba? Yay. Hindi na ako lagi po na. Di man to double ba dili HP awa. Pindot ta to. Ana dagan na pindot ta. Okay. Na tubo. Tragahi ka ba? Marag kuan man na. It's AP. Murag kung kaduhan niya ba? Kung kaduhang live. Kung kuan ka ng mushroom, matubog po ng AP. Walay ko po sa mukha. Ay, karong. Ito man today. Sword, bye. Joke kalaban ay. Sniper nga. Kau ba na? Balhin pikas. Big day karon. Good job. Meron na? Kuri pag content sniper.
Ay. Patay yun. Kuhaan. Backup, sniper. Ito rin taga. Gahay naman ito na malag. Tama na. Gawas lagi kita. Mushroom. Ano kinahan? Pen? Naman. Oh, mo na nga. Tutorial pa na. Ini battle royale to niya. Hindi ka pa manukan rank. Battle daw kita niya. Ano ko gamit ni Japan bay? Enggak. Quadra kill! Ay, Galingan no. galiar kita. Punta daw. Di mo daog mo iyan na toy. Daw ko mo. Daog ka o. Nagbinar may bilin. Ni bili ni boy. Pila. Usan na sa kabok na. Walo na naman. Siyam pa. Dominating! Kamatay pa wag gamit yung shield. Walo na naman kabuok. Ito na jod. Ito na day. 5 na jod. Tara. Lima na jod. Lima. Lima pa dahil. O 5. 5 lagi. Pat na ka na. Tinigla sa tayo. Ni medyo armor kaya nakakuha dyan. Naghiam na armor na. Manhit ka ron. Baka, dagan. Sabi nga na. Ano yung naog? Waday na. Ano kaya yung naog? Patay. Di oy. Aday. Pula dito ron. O, may bota kontra arena. Pen. Pa. Puto niya. Si Majuwa. Ay! Unstoppable! Rampage! Atay! Ay, di ko na buwa. Daog ka na. Uy, usahan na naman. Buwan lang na ba? Daog halagi daog. Hindi yung pa siguro. Di. One hit na ron. Kanang cross no kay mo kapul daya. Naman, siya bukay sniper. Oh, Paul, dayo ra. Ang life mo. Patay. Hindi. Ako yung duko. Tara ta. Aray. Bota ko yung laag. Patay ang target. Serbe nga daya patay. Pilde. Dako na nagklas, oy. Por na kaya. Ya. Gold por na ka. Ang good for the icon na. BPO. Naya pa magkalaman ka.